bahala gog nag-inusara ra tas kinabuhi ani basta kay ang importante na ay kape. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsuon. Sa tanang mga single diha, shout out. Karong adlaw wa man tay laing mabuhat. Matong buhaton magkape-kape lang ta ani kay mao ra man ning kinabuhing single. Atong buhaton ani ang ato ang lingaw. Wa tay mahimo mga pera. So mo nang karon magkape-kape lang sa taani. Bahala gog nag-inusara ra tas kinabuhi ani basta kay ang importante na ay kape. Ug labaw sa tanan mga igsuon. Bahalag mag-inusara basta kay naay Ginoo sa kinabuhi. So mura jud nay pinaka the best atong buhaton kanang natay Ginoo nga gituhuan. So salamat sa paglantaw. God bless.